Ang Diyos, so walay katapusan. Maayo ba ang Diyos? Amen. Sa tanang panahon. Amen. O sa tanang higayon. Amen. Ang Diyos, maayo yun. Sa diyang namalandong ko, Lord, unsa man imong gustong ipaabot sa imong mga katawhan karon. O gidala ko sa Diyos, mga igsoon, diri bitaw sa kinsa gidening tinuod nga pamilya ni Ginoong Hesus. No? So muna nga, ingon diri sa Matthew 12, unya miabot ang inahan ug ang mga igsoon ni Hesus tungod sa kadaghan sa mga tawo dili sila makaduol kaniya. Pusa may miingon kang Hesus, ang imong inahan ug mga igsoon nagtindog dito sa luwas. Buot silang makikita kanimo, apan miingon si Hesus kanila, ang akong inahan o mga igsoon, maukad kong nagapaminaw o nagatuman sa pulong sa Diyos. Hallelujah, dalaygon ang Diyos, walay katapusan. Muna mga igsoon nga, si Ginoong Hesus na sayod kita nga, siya gid ang example sa tanan. O munang dili nato ikatingala mga igsoon nga sa dihang anaa na ta diha kang Ginoong Hesus, anaa na tay lahing pagbati sa tong mga kaigsuonan. Amen. Dili lahi nga something nga lahi kung dili pamilya gyud. Nakadugo gyud ta. Amen. No? Nga dili lang sa physical kita pamilya kung dili sa espirituhanon pamilya kita. Hallelujah, dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Ug ang atong buhi nga Diyos, mga igsoon, kanunay nagpahinumdum sa matag usa kanato, nagikinahanglan sa matag adlaw, papuyon gid nato ang balang espiritu sa itong kinabuhi. Nga naman, kay moon siya magtultol nato sa mga buhat nga matarong. Muni magatudlo kanato sa mga butang langit nun. Muni magtudlo nato nga magkinabuhing espirituhanon. Muna nga, kung wala ang espiritu sa itong kinabuhi, mga igsoon, wala ang espiritu sa Diyos sa itong mga kinabuhi, katong itong iyahang ipadala 2,000 years ago. Katong ipadala sa amahan, sa dihang nabautismuhan si Jesus, sa dihang ningkawa si Jesus sa tubig, o ipadala sa Diyos amahan niya balang espiritu, nga promise niya, dugay ra, ngayon ihatag siyang makatawan, same nga spirit nga igsoon. Kung ingon ang pulong sa Diyos, sa dihang maana-ana ang balang espiritu sa itong kinabuhi, mo-release na ni og gahom. Ana ay gahom Acts 1:8 na sa itong mga kinabuhi, mga igsoon. Pasabot di ay, nga kung anaan na diha kang Kristo Jesus, tigsunod ta sa kung sapoy, anaan kang Ginoong Hesus, sa dihang naa pa siya diri ato gani sa kalibutan. Kaya ningon man siya nga, you will do even greater things. No? Even greater. Posible ba na? Posible bang makahimo ka ta, labaw pa sa gihimo ni Ginoong Hesus? Posible yun. Kaya nga naman, o dili na ito limitahan ang gahong sa balang espiritu. Hello? Because sometimes, mag-provoke or magbabagan na to ang gahong sa balang espiritu sa itong mga kinabuhi nga mo-flow siya tungod kay ana atay mga pagduha-duha. No, natin mga duha-duha, mga kabalaka, what if, ampo na ko, di siya maayo. Always remember na dili yun kita ang maayo. Depende rin na sa buhaton sa Diyos. All we need to do is just to be kanang obedient mga detalya sa Diyos. Apan muna mga igsoon, sa diha na ang balang espiritu ka nato, kung unsa ang mga naa sa langit, na-flow na sa itong kinabuhi. Hallelujah. Isa'y gusto, anak. Nag-function na ang kadaghanan ni ini. Karon, dalay ko ng Diyos sa walay katapusan na ang sundalo ni Kristo gipaboran gid sa Dios og mga pinasahi gid nga mga gasa, mga igsoon. Langit nung mga pabor. Hallelujah. And ang Dios kanunay nagpangita og vessel nga iyang kasaligan. Amen. Kasaligan gud niya nga mapaabot ang iyang gahom ngadto sa daghan pang mga katawhan. Because, mga igsoon, kung anaan na to ang balang espiritu, apan dili na to tugutan nga magapanglihok siya sa itong kinabuhi, wala o wala din yung tabi. Sa una mga igsoon, sa dihang nagsimba ko mga igsoon, nagdako ko sa church, wala man ko nag-move sa gahong sa Diyos. Because I don't know. I thought, nga karang gahong sa Diyos,
dito na para na sa mga pastors, para na sa mga bishops, para na sa tanan na nagtindog sa pulpit, no, nga mga mo preach. But sa tungod po sa akong pagka-ignorante. Remember, nga kani pong usahay, kani ignorant ta sa word ni Lord, daghan kitang dili masinati sa kung mga kinabuhi. Tinuod ba? Amen. O kung ignorante ta mga igsoon sa pulong sa Ginoo, dalitang ma-deceive ni Satan. Wala ka naging rooted sa word ni Lord, dalitang i-deceive niya. Muna nga, bisan galing sa gamay lang kayong problema sa atong panimalay, kung na dayon, kanang bukat na kaayo. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, sa dihang ikaw, tawo, nagdumot kasi mo isig ka tawo, unsa galing na siya sa espirituhanong nga bahin gani? Unsa galing na siya nga kahinuan? Sa dihang ikaw tawo, nagdumot kasi mo isig ka tawo, nakapatay na kaniya. So hinumduman na ito mga igsoon, na maskin ka na lang gani, makaingon ta sa kaniadto kung wala ka nag-work sa spirit, ang pagdumot murag normal lang. No, normal lang kayo siya. Dumot ko, naspok ko niya. Pero sa dihang, ana-ana pa naglakaw sa Espiritu sa Diyos, mga igsoon, aware na ta, ngayon ang pulong sa Ginoo, sa dihang nagdumot ko, nakapatay na guday ko niya na, makasukol ka. Yung saan man yung pagsukol? Forgive mo ang tao. Forgive mo ang tao. So yun ang pulong sa Ginoo, sa dihang ikaw lalaki, naglantang ka sa kababayi niya, na ani mga mahugaw nga nagdandagan sa mong nahuna, or ikaw babayi, nagunahuna ka, nalaway na hunahuna, diya, sa mong suli sa mong nahuna, no, naglandaw ka sa lalaki, na kung sa na siya kasin, nakapanapaw na ka ni Ana. So kung wata kabalo ni Ana, di lang ka makabalo sa unahan niya, Lord, nangalagad man ko ni mo. Nagsangyaw gay ko sa mong pulong, pero nga naman nga ma-imperno man ko. Tungod kay, wata nakabalo sa pulong sa Ginoo, nga naadi ay siya mga balao, nagkikitahanglan natong sundon. Munang gikinahanglan, ang matag usa ka nato, mutuki o mubasa din sa pulong sa Dios. Para makasukol ta sa kanang bakat ni Satanas. No? Hallelujah! Muna nga, sa atong panimalay, moabot ang kalinaw sa dihang ang tibuok kanilang kabalauran sa Dios mo na naghari sa itong kinabuhi. Mula na dayon ang fruit of the Spirit. Ang evidence yun, mga igsoon nga, anaata sa Dios, nagsunod ka ng Ginoong Jesus, o declare ka nga ng Holy Spirit na to, ang fruit. Ang fruit yun, ang bunga ni ini, ang love. Isa ganito? Love, joy, peace, gentleness, kindness, faithfulness, self-control, no? Moona siya'y maanaa dayon sa atuang mga kinabuhi. So muna mga igsoon, lastly, ningon diri sa 1 John 2:15 to 17. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. Wala ang gugmas sa amahan kanila ngadtong mga tawo nga nahigugmas sa kalibutan. For everything in the world, the lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world, and from the father of this world, na kinsaman, Satan, the liar, the accuser. No? Ingon diri sa 17, the world and its desires pass away. Ang katong mga tinguha nato, ang mismong kalibutan o mismong atong unod, mupas ra ni siya, mamatay ra ta, kung ang atong panahon, atong gikalas o gigugol sa ato lang unod, masayang lang. Ingon siya diri, but whoever does the will of God lives forever. O katong nagkinabuhi niya sa Dios, nagkinabuhi sa balang Espiritu, tinguha kanunay ana ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. And it will last forever. Hallelujah. Malagingon sa Dios nga gikinahanglan mag-unsa ganito? Maglikom gyud tag mga bahandig nga langit mo. Dalay ka ng Diyos sa walay katapusan. And muna niya itong bubuhat ka rin mga igsoon na nalagad pa sa Diyos. Depende sa kapasidad na atong mahimo sa pagkakaroon sa itong mga kinabuhi.
gigamit ta sa Ginoo sa nagkalain nga paggamit mga igsoon. Muna nga giingon niya dira nagkalain-lain nga atong mga gasa na ay katakos sa paghatag, kaning pag-drive po, no? As a body, wala man siya, part naman sa pag-move sa kingdom. Kanang driver ka, tiglampaso ka, tigsilid ka, no? Anaabi ka ang imuhang papaubsalo nga kasing-kasing, na bisan dihang bahina, nabi ka gugay kalipay nga, mubuhat jud ka sa kaymuan, sa kanang buluhaton sa gingharian sa Diyos. So, mas mulabaw gid ang atong pagigugma isip, pamilya ta diha kang Kristo Jesus. As a reminder, mga kaigsuunan, padayon ta nga mahigugma sa matag usa o dili na tutubutan nga anaay mga kanabang sultig dili maayo towards one another. No? We should love one another, forgive one another, and live like Christ, no? Christ, ang character ni Christ itong mga kinabuhi. So, dalay ko na Diyos, wala katapusan, dali lang kong botog, ang Diyos mahimaya mga igsoon.